Bisita kay ay makakita sa kong amigo ani. Hambot gud ka. Guwapo kay ko, guwapo. Guwapo ko. Makadawat ko kung umahan. Uy. Uy, tuwa. Si kuan mo na ako, si Inday Ivana. Si man yung kuyog. Yan ang Mura mag rapper. Batik na, oh, kana di mo na angayan. Oy, kana. Na, Guwapo siya pares oh. Isa man na iha. Panaunga. Pastilan. Ay, kay gisugot siya ano, gilumay guro na niya bago sa kanya napagpanguyab ng bati bagay na, mura maglubit ang naw. Ikaw ay pinakagwapo nga ako nakita sa buok libutan. Ikaw ay Panginoon ng labo. Mauli ka. Suyaon kayo ba? Inday Ivana. Kinsa day mo kuyog, ipaila-ila pod niya na. Itaw, mailala ko niya na. Kinsa day na siya? Ay, ako ning uyab. Wadto na may kay paila-ila pa na ko ni sa kong papa. Bye, boy. Grabe, sultiya to mo. Sa nilad tignaw, kauyog man. Unsa kato niya pagkuan? Unsa kato niya pagpanguyab? Itaw no, pastilan. Mura gid na. Hugno gid siya. Ito, sultiya. Pa! Papa niya. Pa! Alay sagod pa! Balik. Pa! Ay! Day, aman ka uy! Ang dala man ka mamirahin. Ay, kasala ka dito sa Miss Plan? Ay, grabe pong ka pa, oy. Ako ning uyab. Ha? Wala ka! Ikaw ang kumatukan! Ay, ito sa tagsunod eh. Ay, hindi ko gusto ba? Sundan ni virus yung atong pamuyo! Wala ka! Wala! Ikaw, naunsa naman ka? Dakot naman imong bata! Ano ka? Kuya ka ba? Di, kung ako, di... Wala ka! Wala ka! Wala ka! Naunsa mis papa? Gasige man gasyagit, makaululaw man kaayo, may mga silingan. Punguna ko be. Wala ka! Dire! Kaya tali! Naunsa ko papa, gasige man kang gasyagit. Ano yung sayang ginako kay kong problema? Kaya naman, sa'yo problema nimo. Dalag ko. Saman, Dalag. pa. Kuya ba? Wala yung ginaba? Wala mo tayo. Ako ning uyab ya. Naunsa man kaya, oy. Mura man, nasunugan tag puno ani pan. Oh, okay. Ari mamungkot ani pa. Ay mamungkot ani. Ay mamungkot tan, mamungkot tan. Mamungkot tan. Mamungkot tan. Oh, mungkot. Murag daw tuning mata pa ato ning ipa. Chik ipalugit ato ning mata ni Poki. Ato na ipa-check up. Tawa na yung uyab. Kailangan. Kailangan ng pan. Hindi na ako madawat ng naunga. Mao na ako maya. Igsoon. Watong tubig pa, watong tubig. Hindi ko kinawat. Nani nga klase atong dugo pa sa kulang. Nani nga. Sa naman eh. Mura man yung pulisan eh. Kung gidala dire. Magkakos ni mong pamilya. Magkakaot. Ano sa kuwan pa? Ano ang bigo mga asawa sa imong anak pa? Gapapa pa niyo pa. Mas murang panimog na ako. Gihilingan ko sa imong istorya. Mas murang panimog na ang gapapa. Ay, hinay-hinay na ba? Ayaw padala na ba? Okay na. Ayaw padala. Kay, manto sa na. Patro na ipa-check up si Inday Ivana. Kasakto ni mong laos. Business. Dayon. Sa kularo. Kamis anang ako igsoon. Why, magpana. Yung mobile ko yung mga kaliwat. Tapos na Patay, masagulan na to kaliwat pa. Usa man eh. Insect, murag. Imistis yung insect sa. Napinaong murag liha. 1,000. Grabe. Kagwapo ani ba? Ako pa pakita. Ba? Wala man siguro na daon pa. Gwapo ko naman. Balik na lang ko. Gwapo nang naunga. Oh, ipa-check up. Sa mga ay gwapo pa kayo. Oh. Sa di ma in love anak nga gwapo kayo. Dapat ang mistis yung insect naman. Napainis nga kisa. Pikok, pikok og ilong. Pikok og mata. Kaya mo niya murag. Gihilingan ko. Adjud pa. Unsaon na lagman ni masagos atong kaliwat. Kaluon yan. Musugot ka. Masagula na ang kuhan dugo ingon na na. Dili ko pa kilala kayo. Kahamang buko pa. Bisa pag lima kasagong kwarta na. Ay, ala ka nila dyan ka. Galood-lood ra gyud wa gyud panlipaka. Palaidat pa maligo matagkilat ani. Kailangan nila mo na. Ilangin ako. Iyo sa man mo paglumay ni akong anak. Grabe lagi kayo. Wala sinabot mo lagi. Larig na. Oh, Kalabang percent, di ko niya pa. Kalaban percent. Kilala pa. Alam na yung gugmaan ninyo nga mga butaman na inyong mga mata. Masama na may tabuan ni karon. Ala. Kaluod, kaluod yun. Kaluod yun. Kalilat pa. Pagawa pa sa akong saguyan. Ipalis ko na katakot ano na kuman. Iuna na Ayun na, ayun na, bakit? Tira pa, tira pa. Oh, kalabang percent, di ko niya pa. Yay! Shout out! Shout out ko kay Lanilin Mercado ug kang Ami Alindris. Shout out. Shout out ko ni Una Backyard Farm ug ni Hanilit Baludbod. Shout out. Ug shout out po ko ni Lord Luke Adrales ug ni Shelbion. Shout out. Og shout out day ko ni Riza Gaton ug ni Leng Luis. Og shout out din ko ni Michelle Laudinio og ni Mary Joy Sultan. Shout out! Oh, maro to mga kabibo sa gusto magpa-shoutout, first thing mga comments sa among bagong video nga i-upload mga nga mo shoutout. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para update mo pag nanap yung bagong video nga i-upload. Ang maro to mga kabibo, nagkasalamat ulit sa tunod ng Taong LT Vivo! Iba na. Isa na mo buyog, maila-ila pod mi ana. Ikaw, pwede na po niya na. Isa din na siya. Ay! Ako ning uyab. Wadto na may kay paila-ila pa na ko ni sa kong papa. Bye, boy. Unsa mas papa? Sige man gasyadit, makaululang magkaayo, may mga silingan. Hindi ko gusto ba sundan ni virus na yung atong pamuyo. Wala ka!